Mga drug suspects ang nasiko atul sa bypass operasyon nga gihimo sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 11 pinaagi sa Davao del Norte ug Davao de Oro Provincial Offices sa pagkigalayon sa Sikan Davao del Norte Provincial Mobile Force Company ug sa Carmen Municipal Police Station niadtong Nobyembre 25 tuig 2025 sa buntag sa Proc City, Barangay Ising sa Naisgutang lungsod. Ang mga suspect ilan sila si alias Dudong ug alias John nasikop human sa giingong pagkonsabo sa pagbaligya ug usa ka medium heat shield transparent plastic sa nga adunay sulod nga gidudahang shabu nga gibadabanang mutimbang og 25 gramos mubalor og 125,000 pesos ngadto sa usa ka pusir buyer sa PDEA. Nasakmit atol sa operasyon ang 11 kalain pang sasin sa gituuhag shabu sa lain gidakon gibadabanang mutimbang ngadto sa 550 gramos nga gibadabanang mubalor ngadto sa 4.4 milyones ka pesos. Lakip na ang mga drug paraphernalia ug ang market by bust money. Kasamtangan gitanggong ang mga dinakpan ug nagatubang og kasong kalapasan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Katrupa para sa hubag-hubag sa kalawasan, Sanson Plus Gold Capsule ang kasulbaran. Alang sa Nikos ang Pilipino para sa Pilipinas, katrupang Bong Omaki Algabri, XFM News.